to sa Jerusalem. Mas lisod ang pagkaputang sa mga tao karon kaysa atong mga katigulangan. Panagduga lang ang mga kapusin tao na nagpuyog dito pagayad sa dahan sa amihan. 5 na adlaw nilang nakatun ang Jerusalem. Maupitaw na itukuran sila ni Jeroboam o laing halaran sa minit ng mga Diyos nga gitumala sa minit ng mga saserdote. Kung sa'y kung ipasabot sa minit ng mga saserdote, nabi, kuya, una-una ang inigmayo. Doon ay mga kamaturan nga di kayo mosa. Si Iuba nakapiling na o iyang mga saserdote gikan sa mga libihan. Pero usapan ang palawag ng inyong kanato na mag-alagad lang iyong mga saserdote mo ang tribo ni Levi. Nganong walang man magpabiling din sa Bethel ang mga librihanon. Nganong hindi ka man magpabiling din. Abang, gitaktakan ni Jeroboam ng saserdote ni hasta sa pagkatan mo. Bitaw, kung ganyan kaya akong laing ipangunanan ninyo. Ngano ka ang nagtukod si Jeroboam halaran din sa Bethel kung sa dan? Tungkol lang ba kung walay mga aso? Aw, dili inubot na ito. Siguro, napanakausap siya. Nabalaka sa unsa. Tingali, nabalaka siya ng unang nalang mga sa Jerusalem. Sila, naglapas na sa teritoryo ni Rehoboam. Kung nga nung mabalaka maniana si Jeroboam, ako ba yung tungkol na ito? Siyempre, gusto ni Rehoboam na mawala ang kahon sa pagkahari si Jeroboam. Amay lang at gusto palangtod ni Jeroboam. Iyang katawan. Nabi, palandungan ka ng iyong isulti. Ni-admitter ka na bihimo ini ni Jeroboam aron sa pagpaliyo sa iyang pagkahari. Dili aron sa pagpasilumog kang inubaw. Apan dili ba ipasaligan ni manalagnan ang iya si Jeroboam na siya muswag kung siya magpasangkop sa otoridad ni Iuna? Papatir. Duha na ang ginharian karon. Usa sa amihanan o usa sa hamagatan. Pagbukod sa Diyos na ginharian na bahay. Oo, ang ginharian. Pero di ang matuod na pagsimba natin. Ang balahod sa Diyos na gingon na mga lilihan lang sa panimalay ni Aaron ang mahimong mga saserdote. Kung kita gibgidan sa pagsimba sa linilok ng mga larawan. Para na ako, kinahagang musunod kita sa isugot ni Jeroboam. Kaya ang ipamulong ni Jeroboam, mo may imong gustong malunggan. Pagbantay sa iyong sinuntihan at usaha. Hindi mo ang ipasagot, halungan. Lain na ang panahon karon. Di pa ba man nanay imong isulti na nakapit kayo ang pagbiyaring nato sa Jerusalem. Lain tayo ni nga magkasumpag halos usag adlaw. Dako kayo sakripisyo kanialang atong dili gustong mahamo. Gawas pa, may negosyo ka na ni Balakaw. Di ba nawasan ka, Nabi, sa pagkadulong sa Panginoon sa hari, di na misling mo biyahe pagkamulay, pagpantay sa iyong sinuntihan. Makatarunganon si Haring Jeroboam. Makatarunganon ba, Nabi? O di siya gustong magpasagot? Nabi, kuya na, ang Pinoong isyo mawili. Ang tanan sa Israel kinahanglan mo desisyon kung kinsay ilang daraganan. Sige mo ba ba? O ang mga bata na unawan ni Jeroboam. Daghan ang ipiling sa paglalagyan ng Jeroboam. Mawalay atong pipili. Kinahanglan mo desisyon na kami kung kinsay imong piliin sa di pamulayan. Kapila na ba ako magsulti dito hadwa? Si Jehovah dihapon ang among Diyos. Nabi, una-una ang nasalang ni Kanao si Moises ikan sa bukid sa Sinai. Iyang nakita ng mga Israelitong naghimo ugmatan ng bulawan. Libo-libo ang naglagnag na naglawan tungkol sa ilang apostasya. Dili kini apostasya ano? Bueno, Nabi o kuya na ato nagnaot ako biyagan na usap ang inyong sabi ka po may salaan sa bukos. Palit, mga iso,
pagpantay ng kilit kamutulad ikan sa danan nito. Saan ka ikuman? Ayaw pagsaling sa iyong kapalingon